Ay, Pops! Di na pwede nga may regalo si Mua. Uy, napo di mo ihatag sa kuha? Aw, siyempre. Ya, paligo ko ato ya. Matik to Kani ha, abi na kung di ko makadawat. Ay, ayos na, kadawat yung regalo. Dara, Pops. Unsa mo dinig? Kabukat, paani? Aw, siyempre. Espesyal ko ka sa Mua. Malipay jud ka na. Uy, salamat kaya niya. Ati, unsa ka nino? Ay, Pops! Maginayin na namin kay Abrihan pa na mo ni. Oh, sige, sige. Salamat po kayo. Kaya abrihan po na ko ni. Ya, salamat! Salamat! Merry Christmas! Merry Christmas! Diri na ko ni abrihan kay para di sila makita unsay sulod. Mura gitar ni ba kay kabulok to si Paploy nga nangandoy ko gitar dugay na kayo. Ulit mo. Uy. Yatis unsa kaning gihatag di Paploy ko ano? Ya, ikaw na Abria. Sige ako na para makita na ko unsa ni kaning dot ako. Sige una ko ni. Hala. Hala, Adidas. Adidas man ni oh. Uy, Adidas. Ay, tiyo, sapatos bay. Ando ni Edwards oh. Wow, simple pa lang gabi akong Paploy. Abrido yo. Abrihan ako. Ay mo kay ibuga. Ay mo kurat ha. Karawa ha. Nakasilupin pa. Nakasilupin. Ati yang Paploy, parton may gihatag. Dumulag, ikaw na pasunod. Ini. Unsa juga niya? Abrihin na dugaya oy. Pagulat dira. Uy. Cake. Kabaligid Paploy ba unsa ginong ganahan ba? Aw, may laman sa lawas dumulag. Oh, way mangayo ha. Naglibon pagid. Ini. Grabe dalo oy. Pakuhita bumigamay dia. Bahala mo dira nay kay guling mo regalo niya dia. Kainan na. Bahaw. Ay, awasang Paploy uy. Apa ni mga icing diri og ikaw mo guro niya. Imoro jo, Abrido jo. Sabay ta. Sige. Dungan taga Abria. 1, 2, 3, go. Hala. Hibi. Wow. Lamian ni uy. Tayo, kabalo si Paploy sa kuha mga lamian na kay kuha ni. Ah, bahala ni mo. Basta ako ah. Hibi. Mike kay ni. Hugbog na pong kuha ni. Wah! Nice carbon. Punta mo na. Pamatay mo naglamaw. Ay, ati ang Paploy hiluan mo siguro ko niya. Aminyaw na ko. Mga cordial git ni regalo ani mo. Ay, ati nga ang Paploy oy. Gulay man din eh. Saon ko man eh. Ha, abrihan ako ni excited kay kuha ni gitar gyud ba ho? Kinaw be, tanaw na ko be. Ah. Grabe makabalot si Paploy oy. Ah, grabe. Kinarton man puno. Ano pa'y patsok si Paploy oh. Grabe karton yun ba? Grabe po si Paploy wanay goot yung tagdayo. Mura magkipabrihan. Grabe. Ay, sulitan niyo ba? Ito? What? Na! Saan man ako ng pala ay? Abi pa man akong gitara. Grabe, wa ko na expect ba nga. Napo na sila ihatag balik sa kuha. Huh? To Paploy from all of the above. Sulat yung mga kabaghakan eh. Pero bahala na, masana ko regalo. Excited na ko. Ah, grabe. Butangan ba yung karton, no? Kaya para excited ang maayo ba? Hindi po po nila, ha? Maayo, good, maayo. Nanundog sila sa kontirada ba? Gusto ko, katong pakita nila sa pag-abli nila sa dihatag ako ng regalo, mga lipay na kanto sila. Grabe, pitahon eh. Ay, atin sa mga buang, oy. Ikaw naman yung aluplak, isa na po yung kamo.